boys. Ma'am, buntag ni mo dragam. Hello sir, good morning. Welcome to 3R Beach Resort. Yes sir. Tagpila ang inyo ang kwadre, ma'am? Resort. Ang mga entrance fee is 50 pesos. 50 pesos mo lang sa resort. Yes po sir. Di ba na pool? Yes sir, may pool po kami yes sir. Tapos ang pool na mo sir is mag-add lang kag 150 kung gusto ka maligo sa pool. 150 pesos. Yes po sir. Nice, no? Opo. Tapos ang room, May standard room good for 2 to 8. 2.8. Yes, Tapos sir. ang isa, Family room 3.5. puti ka, may family room mo ah. Family room. Okay, so, kay nakita na ko nga, nice kay kasamo ah. Boy, ihatag ang pinakadako nga value sa tuwang kwarta karon. Wow, tinuod ni! Tinidyo di mo gihatag! Okay na ma'am, tungod kay nice kay kasamo ah. Pwede pa nimo na malukat og yuta na. Ay! Sir! Ako dyan kayo value, sir. Sige, sir, pero dili naman kayo makuha, sir. Wala naman keep the change ang makaya. Keep the change na ma'am, tungod kay butay kay kasamo ah. Sumato na mi. Sige, sir. Okay, Thank you. Okay, so mao na ang swimming pool dire. Yes, mo na yun, boss. Okay, tara, anita dire sa swimming pool. Morning, boss. Ilang swimming pool? Mo din ni dire day. Nice, no? Nice kayo. Kumusta, boss? Okay ang pool nila dire. Okay ra, boss. Tapos mo adto na punta sa dagat. Tara, boss. Pakitaod sa kuha. Okay na? Okay na, boss. Okay, let's go. Mo din ang dagat nila diri no. Mo ni, boss. Okay. Nagko kayong balod, boss. So testingan na to. Tara, boss. Tara, boss. Boss, ay maingon mo sa tubig, boss. Istorya lang kung pasado ba, boss. Okay ang kaparat nila diri. Tama-tama lang ang timplada. Sakto ra kayo, boss. Okay, so mga to na punta sa room nila. Tara, boss. Okay. Boy, Boss. agay, yate sa kita sa mga bato eh. Boy, Boss. asa tong sapatos? Bili nito, boss. Puti ka, may kuhaboy kita nga tiniil tao. Ay, sorry, boss. Ito Ang na mga bata ni. Dali! Tara, Jong. Boss, boss, boss. Atay na rin mga sapatos na to. Atay na rin, manday ni. Dugay-dugay pa dyan niyo eh. Oo niya, kung sa pagiulat ninyo, magsapatos na ta. Let's go. Sir? Asa ang room ninyo diri, ma'am? Nara dito, sir. Nagyan ra ninyo. Ha? Nagyan ra ninyo. Nara dito? Nara dito. Tara, sir, dito. Hali. Hali, sir. Naram din agigan, sumdin na to, boss. Yate na rin, manday diri di ay. Sir, ito ang room. Dari ra dahil, ma'am. Ano naman may diri kanina Oh, to? giagian na dyan mo, sir. Ano siya ang number 3 ng mga family room? Family room ni diri. Yes, sir. Sigado, ma'am. Miss Kamhin. Wow. Buti ka, mali. Ibay kayo, boss. Kahit sukay diri, boss ba? Yes, kailangan family room diri, no? Yes, sir. Sa mga family room, sir, pwede na po ka maligo mo pool. Kaya apil na sa package na yung gibayaran. Sa ato pa, ma'am, itong akong gibayad gayon na para sa pool, wala na diyon to. Wala na kabayaran na to. Oh. Sobra pa ganito yung maghihatag nga, yung mukhang kwarta nga gihatag. Ah, okay, by the way, okay lang, it doesn't matter kasi para dito sa imong na. Tungkol sa imong kamayos ako. Tinod na, tinod na. Thank you, thank you. Kanya, sir, ha? Biyan na mo dahil, sir, feel at home. Sige, ma'am, thank you kayo, ma'am. Yeah, ah. sige, Thank you kayo. You're welcome, sir. Thank you You're kayo. welcome. Nice, no? Pugi kayo, boss. Pero boss, oh, Time sa kanang type na to ilang front this boss. sure ka? Sure ko, boss. Ma'am, ma'am, Yes, sir? time sa ma'am, time sa ma'am. Ali sagod ka, jot dari ma'am. Ali, ma'am. Jong.
Kuan man ba? Yes, sir. Type daw ka sa kuwang isa ka bodyguard. Ha? Oo, type ka niya. Type ko niya? Oo. Aka na kung pwede ma'am, basig na kay talent dara nga ikapakita sa iya ha. Para sa iya, ha? Para sa iya ha. Saan man akong talent kayo pakita, sir? Masayaw boss. Basig pwede ka musayaw ma'am. Musayaw? Musayaw? Musayaw sa iya, ha? Oo, sa iya ha. Apila na sa akong gibayad sa mga high value money ganina. Package nito. Oh, package to. Sige, sige. Okay, sige. Sayawi dayon ma'am, palihog lang. Nadie como tú no hay un sustituto para ese cuerpo tuyo que a mí ya me tiene Puti kamay. cuco en un rato te busco. Okay na ba to, sir? Jong, okay na ba to, Jong? Okay kay boss. Kumplito na akong adlaw, boss. Ma'am, nakadungog ka. Kompleto na yung adlaw. So, unsa man ni? Madto na ko, sir. Pwede na kamulakaw. Sige. Thank you, sir. Okay, salamat sa imong talent, ma'am ha. Salamat sa imong serbisyo. Hindi ka may. Nice day ka Ilong Beach. Dari no, labi na ilang mga staff. Kinay mga sayaw-sayaw. Unya. Ya, boss. Taas-taas ng judag panahon nga gigugol der eh. Mga ligo na siguro ta. Tara. O sige, sa pamigim lang na daw.